Dili ka magpadala sa imong mga isig katawo nga mga hilabtanon sa imong kinabuhi. Kana kay gidaot ka, kana kay gisumsuman ka, naguol na sila kung unsaon nimo siya or unsaon kanila pagpildi or unsaon kanila pag-ayo og daot para mo down ka, para mo step down ka para sila ang winner. Kana sila, naguol na sila kay nga naman maayo ka nga pagkatao, maayo ka, madiskartihon ka nga pagkatao, sila way laing gibuhat kundili mangdaot sila sa ilahang kinabuhi or sa isig katawo kay ngano mao ang ilahang trabaho nga manautay ka sa isig katawo unya wala di ay ikaambag sa lipunan. Mao nga padayon lang, bahala na sila mga lata ilang baba hunahuna pag-ayo ang usa ka bulig nga prutas naa adunay daot nga mokusa og kanaog sa yuta. Mao nay basihan nga kanang mga marites, mga tsismusa, mga hilabtanon, mga daot na sila nga mga prutas nga mga tagak sa yuta. Paabuta lang sila matagak kay kana daot na sila.